unsa man? Saan na mga ratol-ratol man mo? Bantay lang na ron. Ha? Hoy! Tingnan! Patay na ang tag-iya. Grabe ni mga kawatana ba? Urot yun akong mga pulak dito ah. Siyarog maabot nila sa akong pispan. Siyarog di sila kabasaan eh. No fishing here. Siyarog maabot pa diri sila sa akong pispan. Bisag isar na kabuok ba niya. Daginuton ba nila magkamatay na yutaan eh. Patay gas di naman ta sa eleksyon ron no. Wadyoy nangagi ba? Ung ba na sa nunta? Gani no. Gani no, way nangamang. Ang gwapo ani. Mga tuta ila abing. Mag-unsa mabunta dito ah. Kay lumdum mo atong pispanan ni abing. Ay oh, katuod ko. Ana da inyong tirada ha. Unsa pa giulat ninyo? Tara na. Itaw no, tara pre. Tara ba? Tara, tara. Isumbong ta mo Angkol Abing. Saan tayo magiguyog-guyog piyon? Ha? Classmate ako to. Ay, nasig ano-ano dira. Apil-apil. Classmate ba rin na sweet man kay mo? Classmate gani no. Piyon! Itugan sa imong papa nga. Naimang mingwit sa inyong pispan. Sure ka? Uy! Yung kato na po yung mga kamot sa kawatan ron. Ubanip yun. Hurot ito yung isdaan niya ron. Pagdali mo ba? Hulot yun tong isda ninyo ron. Tara. Mao ni area ni abing. Gwapo kay no. Katuwa jud ta Sige na, isda sige ron. na. Tara Tara na. na. Iwa tay kwarta. Pauni isda awa. Ha, okay ni ron. Pre. Minus kay diri pre bay. Balhin siguro ta dito pre. May pabitaw. Unsa man na oy? Dili ra ka kay tapukay mo kuha kay dito apod mi. Tara sige sige. Harbis huno na po niya akong mga kakao bay. Tiba-tiba na po ni. Oh, unsa man? Saan na mga ratol-ratol man mo? Atong fishpan pag, yatok na sa sumakawatan. Gani kol. Tulot sila ka buok. Siguro atong tumboy. Kay mautoy gaplano. Bantay lang na ron. Ha? Hoy! Hoy! Tanawa! Nang tagiya! Ay! Dito na to si Tomboy. Patay dito yung tumuyat. Tara, duli. Hoy! Astignan! Patay na ang tag-iya. Iman itong tumbuya ka? Kita ka ito kung ibutang nito. No fishing here. Dulaan raman ako imong isda kul sa akong wati kul. Dulaan day ha? Ali dire. Ali dire kay ikaw na pwede dulaan ako dire. Dula na imong gusto ha? So, kansila. Diha ka. Diha ka. Diha ka. Dula-dulaing kuhol diha. God! Yan na yun, God! Yan na yun, pagkuhan sa call, God!